Akong anak si Dudong Jojo nagbuhat sa lingkuranan diri sa bukid. Muni siya lingkuranan binukid nun. Yun na, ingon ani pagbuhat aron dugay magguba. Muni lingkuranan binukid nun. Okay. Punan na pag-usa. Okay, punan na sa usa. Okay, akong anak eh. Lingkuranan nga binukid nun. Magubaing ani. Native. Kawayan. Oh, ligon kayo ni. Wow, approve. Aman yun. Oh, nahuman dyan yung lingkuranan. Nahuman dyan yung lingkuranan. Nahigibuhat. Hindi kaya sa bukid kayo. Makadali-dali kang buhat og lingkuranan. Dugay ka ni maguba. Nindot kaya na siya lingkuran kay kusog ang hangin. Bugnaw. Ay kaya pagkapurma sa ako ang anak. Batang bilang lingkuranan kay aron nga may pagkalingkod-lingkod. Good work, nak. Good work, nak. Dudong Jojo.